Usa sa mga prioridad karon sa Dakbayan sa Talisay nining krisis sa COVID-19 mo ang pagtukod og isolation facility sa mong Dakbayan. Adunay live update kabahin nini si Lian Singkulan. Lian. Bob, mato di Mayor Samsam Gulyas nga padayon karon ang pagtukod sa maong facility ug ana kini nahimutang sa may barangay Lagtang. Kabahin kini sa pagpangandam sa Dakbayan batok sa pagkatap sa COVID-19. Gamito ng isolation facility kung may mga COVID-19 patients sa Dakbayan. Matud pa nga tag 1.8 meter apart ang gilayon sa matag hospital bed sa maong pasilidad. Gi-visit ato sa DOH, ilan ang gitanaw sa mga technical description silang gusto. Then we're figuring it out pila. Gidugang usab niya nga posibleng mahuman na kini sunod simana. Samtang adunay mga maayong lungsuranon ang mihatag sa Dakbayan ug mga higdaanan. Sama niining usa ka bake shop nga mihatag og 20 ka mga hospital beds nga magamit kaayo sa isolation facility. Naghimo man tag facility, simba ko lang kung naatay mga patients sa ato na to ibutang. Samtang may laing mga grupong nagpakabana nga midonar usab og mga personal protective equipment nga naglakip sa mga surgical gloves o goggles ug lakip na usab ang mga thermal scanners. Gawa sa gihatag nga mga alcohol, anao say mga face mask ug mga surgical mask. Dugang paniini ang mga sinakong bugas alang sa Dakbayan. Samtang Bob, gidugang usab nga kadto mga bugas nga gipanghatag ilakip kini sa repacking aron maapod-apod ngadto sa mga residente sa Dakbayan. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report.